sa pagpamati ninyo sa taas-taas na to ron nga gibasa, unsa may inyong gibati? Gikapoy? Kapoy barog, no? May gani kay igo ra mong nagbarog pero wa mo nagbasa. Ako nagbarog, nagbasa, sumpayan pag yung laing barog. Mao na. Usahay kining atong attitude, ang atong kinaiya, mao ni siya ang babag sa paglambo, pagtubo sa mensahis Ginoo. Nya unsa man upat man ni ka klases yuta din hinggisgutan, asa man mo adto na sakop na amo sa kadtong agianan, naa sa batuon, naa sa sampinitan, o naa sa maayong yuta. Kay naghisgot masisos din pag-explain niya, mao man din ang klases mga tao nga naminaw sa mensahe sa Dios. Sama ni karon, nanimbata dinhi o kanang naas online. Pero lain-lain taog kinaiya, lain-lain taog batasan ngadto sa relasyon sa pulong sa Ginoo. Ni aroy ni simba dinhi nga basta lang naa siya. Pero wa na siya hunahuna nga musabot, mudawat sa mensahe. Naasay ni aron dinhi nga daghan kay mga kondisyon siyang kinabuhi. Niasay niya dinhi daghan kay kabalakas siyang kinabuhi. Niasay niya dinhi nga ganahan kay siya nga magsigi og pabinaw kay gusto niya nga praktison. So sa unang pagbasa miingon diri nga ang atong bag-ong pari nga mao si Jesus, kausara siya mihalad sa iyang halad, wa na siya magbalik-balik. Nya katong maong halad mautoy nagpapas sa tanang sala, hasta sa sala nga panulundon. Nya unsa maning maong halad? Ang iyang pagpakamatay, ang iyang pagpaagas sa iyang dugo. Nya kadto kunong mga tao nga mo kuan ba mo makighiusan niya mawa sa dangilang sala, di na gyud kuno hinumduman sa Ginoo, mo nang di na kinahanglang magsige pag balik-balik og halad. Na siya nya kinsa maning nahiusa sa Ginoo? Ang maminaw og mobuhat sa pulong sa Ginoo, kay si Kristo mao man ang pulong nga nagpakatao. Kining atong lawas, tanawan ang inyong lawas diya. Kakita mo sa inyong lawas? Sa may na sa inyong lawas? Sa na diya? Na ay o, na asay lawas nga rin, no? Di ay o, di asay dire. Ang kaning ulo, niya dinhi ang atong utok, niya dinhi ang huna-huna, niya dinhi ang kaalam. Niya diri dapita, diya diri ang lihok. Ano yung gut level. Kasagaran, kung atong ipahaom aning upat ka klase sa yuta, naiuban nato dinhi nga inig kadungog sa pulong sa Ginoo, arira diri kutob. Unsa may ang buhaton? Iyarang analyson. Iya bang analyson ba? Muna gitawag og philosophy, theology. So ang philosophy og ang theology anhira na kutob. Muna kaming mga pari kay ni graduate pa mig philosophy, ni graduate pod mig theology, nagmasteral pa gyud, nagdoctorate pa gyud, peligro kaayo mi nga mabutang mi adtong mga naas agianan. Kay kusog kay ming mo analyze sa pulong sa Ginoo pero dili maka sod nga ri sa aksyon. Kotobra sa ni? Kotobra sa rationalization, wala ngadto sa transformation. Rational ba? Rationalization. Sige lang analyze.
Anam sa uban ninyo karon dire, panalitan ikadungog ninyo anang moingon nga kung tamparoson imong pikas aping ipasagpa lang sang pikas. Amo sugod man ikag-analyze. Adi sad mahimoy nya og ato sa nang buhaton. Adi man tingin na mo gipasabot ana gyud nga physical gyud nga tamparoson ka. Magsige na nag-analyze nya labi na gyud og nakahuna-huna ka nga ang imong bana manamparos gyud nimo nya imo nang gibuwagan sud na sa dugayng panahon kay gi-physical abuse ka, may di sa mahimo ingon natong klasihas tao nya nga irresponsible pa kayo, ako pa'y nangita nya siya pa'y irresponsible, siya pa'y bisyoso, siya pa'y mangulatan ako, adi mahimo mahimo na. Di ara na kutob dire. No. Nya kamo wa mo ana. Kanang moingon ang Ginoo, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ang halin ihatag sa mga kabos, di mo magsigig analyze ana. Ang kapadir, ug di na sa tamo analyze, mura na sa ta naghayop, wa na sa tamo gamit sa tong utok. Yes, very good. Sige, gamita ang imong analysis, pero ang imong analysis kinahanglan nga manaog, maris kasing-kasing aron i-transfer ano sana wa naman ko sa kong utak tanawa di wa na ko mogamit sa kong utok hinon. I-translate ngadto sa aksyon. Para nang balaod nga ay mo pagdag mga bata dinhi sod simbahan karon. O balaod na simbahan. Unsa man na? Naminaw ka na. Nya kutob ra ka analysis. Adi oy, wa man say COVID dinhi gud tuom ka ng COVID. Ada na mga bata oy. Sudla na nganom de. Tuom ka na ilar ng istorya nya inigabot dire ingnon ka dito sa imong kanang ato dihang anang frontliners di ra ba pwede batasan ano pwede dito pikas pwede man dito hindi man pwede stricto sad na ning pariha may ratag ma-COVID na siya nanay uban ingon ana nganong pugan man ko musimba man ko ang Ginoo lagi wa man lagi magpugong sa mga bata analysis na hangtod man naglalis na lang tagtanan. Na kusog kay tana analysis labi na ning mga tiguang wa say mga tiguang nga pasudlo simbahan na mga matay na lang mi wa migang ni kasimba na wa na gani mi kakumpisal nya maghilak-hilak dayon ba nga sus mao gini akong gugma kumpisal wala ko ko ana musimba gyud ko nya di ko pasimbahon maunsa na lang ko ani ay ingon mang simbahan nga ayaw sud usag simbahan wa talagog mamatay ka isud man jud ang simbahan ikamatay nimo misahan man gyapon ka. Usay maglisod tag translate into action sa mga balaod sa tao, balaod sa Ginoo, balaod sa simbahan kay purti tang kusugang mo analyze. Sigihan natog analyze. Nya di ra ba ni kasabot kay ngatong utok? Di man ni kakuha sa gitawag natog kamatuoran gyud na kon. Kutob ra gitas analysis nya human dayon balibad. Sige, i-translate sa action Mao na ni ang batuon. Ang batuon nga yuta, mao ni siya ang mga tao nga na-translate niya into action pero naa gihapoy nagpabilin nga conditions. Ang iyabang mind ba nagbutang og conditions. Sige, kung sagpaon imong pikas aping ipasagpa ang pikas pero punan gani baos na kay abuso na. Ana na siya. Sige, ibaligya ang tanan imong katigayunan pero binlipod para sa imong panginahanglan. Oy, ayaw sad ang tanan. Mao na din sige, for better or for worse, in sickness and in health. Ano to? For richer and for poorer, till death do us part. Basta kamong duha. Pero mobiya na siya nimo, ay wa na kay tulubago nanay. Biya sa diha. Unsa pa may kapuslanan, nga tuan naman siya speakas babay. Nya ngano magpabilin pa man kadihag magsigig honest ngadto niya, nga siya dishonest na kay nimo. Uy, pangitag imong kaugalingong kaayuhan. Pero naa siya, hala pag inunungay mo, bahala nagmasakitan. Akana mo na yung mga gitawag conditions. Mao na nga matod pa ni Hesus, mitubo tinuod, kusog tunod tang bitaw Lord no, yes Lord ana. Pero inigabot na kuno sa mga pagsulay kadtong imo mga conditions, maunay mo lihok. Di na ni mada, di na ni. Sobra na sad ni, di na ni mada. Awa na di gyapon kabunga. Taman.
Hay mamuron ana. Wa mo maigo ani. Ang sunod na sad gi-analyze, iyang gi-translate into actions. Daghan-daghan gid siyag mga gi-action, pero daghan sad kay siyag mga kabalaka. Tungod kay duna sad siya gitawag og pagka-possessive. Kana bang mangangko na ka pananglitan ron, sige ka og kana ganing ampo, Ginoo taga-itaon ko og kalampusan sa akong pag-eskwela. Yes, ni lampos na ka pag-eskwela. Lord, makatrabaho unta ko. Yes, nakatrabaho na ka. Lord, put up unta kog house and lot. Yes, nanakay house and lot. Thank you Lord, thank you Lord. Lord, mas stable unta akong kinabuhi. Ana, na stable na ka, nakapamalit na kag sakyanan, nanatadan. Unsa may sunod? Mingon na yung Ginoo, masakit kag COVID. Lord, please, ayaw taon, Lord, oy ana. I-welcome ang mga homeless sa imong balay. Ayaw, Lord, pangawaton ni Portir. Bataw na akong paningkamot ani Lord. Pangawaton o dyan akong kwarta, Lord. Ibaw, biya ka, Lord, mga kawatan, biya ka nandag ko. Ana, yun siya. Hala, higugma imong kaaway. So, di, Lord, oy, abusuhon ko. Ilugo ni akong yuta. Kanang nangilog sa akong yuta din. Niya, ako ra bagini gihaguag maayo Portir na akong paningkamot. Niya, ilugo lang ang mga buang-buang dagko diha. Ana. Mao na ni ang mga kabalaka. Ingon dayon nga, sige, alaga diri sa simbahan. Siya, daghan kay kong trabaho, Lord, pa ko'y himuunong report, di pa ko'y tiwasonon diri, nya mo eskwela pa ni mga bata, ihatod pa nako, din alang sa ko na magli minister, oy, di lang sa ko maglektor, oy, maundang lang sa ko. Ana, kabalaka. Maunsa niya ni akong anak, maunsa niya ni akong anak. Nga mingon din ang Ginoo, unya hapit na ka mamatay. Lord, Lord, please taon, Lord, ayaw taon, Lord. Ana, nya stage 2 na ka. Lord, please, milagruhi intaw ko, Lord. Mituo jud ko, Lord, nga naadyo kay milagro. Wag gyud imposible para nimo, Lord. Halo na gyud makuha ning akong kabalaka. Oy, mga buangon mong dagko. Mao na di gyapon kabunga. Kay di man kakabuhat sa sugos Ginoo, kay gibabagan man kas imong kabalaka, mo na ang sampinit, mulumos. Nindot na gid unta kay kag mga pangandoy, pero malumos. Karon, kinsa man ning maayong yuta, matud pa diri, sila nga nakadungog sa mensahe, midawat og mipuyo subay niini. Wa nay daghang analisis. Ngano man, mensahe gunis Ginoo, maintag mensahe pa lang ning siyano. Maintag mensahe pa lang ni nila dihang mga choir o kaning akong mga sakristan dinhi. Kay akong analyson, pero mensahis Ginoo, di na kinahanglang analyson. Unsaon man, puy-an. Ang pulong sa Ginoo, angay puy-an ug pakamatyan. Nya inigbuhat na nato ani, mamunga tagdaghan. Pedro kalungsod namatay tungod sa pulong sa Dios 17 anyos, pero hangtod karon mabungahon ang iyang kinabuhi. Si San Roque namatay batan-on pa kayo, pating ito'y 30 edad, mabungahon ang kinabuhi. Si Jesus namatay tungod sa pulong sa Dios 33 anyos, hangtod karon mabungahon gyapon kay iyang kinabuhi. Mao nang ningon diri, mubunga silag tagkatluan, tag 60 og tag gatusan. Way hunong ang pagpamunga. Di ba? Yang saman, gusto mong mubunga karon? Lingian ang imong tupad. Ingna siya, na, mamunga na ta. Mamunga na ta, Brad. Sister, mamunga na ta. Igabot sa inyong balay, ingna tong mga tao dito sa balay. Oy, mamunga na ta, oy. Sa unsa may bunga ato ma? Inga, bunga ba sa pulong sa Ginoo? Siya, nya kanang imong sigig panugo, pulong nas Ginoo. Inga, di na siya. Sunod na lang na. So sa ato pa igabot niyo sa inyo, pulong sa Ginoo gyud mo ipabungaha. Kanang ingon panglaban na day, pulong nas Ginoo. Panglaban na. Pulong? Ha? Ambot, pulong ba nas Ginoo? Imo ba ng pulong? O kanang moingon ka nga, I love you day, asa man imong labhanan. Masana, pulong nas Ginoo? Kana mo'y pulong sa Ginoo? I love you day, asa man imong labhanan, kaya akong labhan. So, kanais na ni mama. Kaya nga naman, ang pulong sa Ginoo, maghatag og kalipay, maghatag og kadasig, maghatag og paglaom sa mga tao. Inig-ingon nimo sa imong anak, manguyab gani ka, ako gyud kang
paundang og eskwela, big adyo ka kalakaw. Buanga ka diha. Sa maguyab-uyab ka? Bantay lang yung kada kung masakpan ti ka. Uy, napaong ang iyang kadasig, napaong ang iyang kalipay, napaong ang iyang paglaom. Mas may pag-imong ingnon, day, dong, mo, gusto na gani mong manguyab, sultihi lang ko. Saan kayo masaya, suportahan ko kamo. Ay, sus, maglayat-layat, yes, makapanguyab na dyan ko, ani. Sunod tuig, mabdos na yun. O, di na sila in paglaom. Kaya matagbata, paglaom na, di ba? The youth. Di ba? The youth is the hope of our nation or the hope of the world. The youth. Nya din man nagagikan ang youth. Sa pagkamabdos. Nya imong anak, youth pa man, namabdos na, sayo kayong namunga. Ikakanib, abot kinig sa isinta ang bunga, ani. Sayo ko kayong sugod og bunga. Ika po doon paita sa daan. Ay na lang analyze diha lagi. Higugmaan na lana. Ana ha? Mangyapon mo musanong. Sige, nindog na ta.